Way singko. Wala jud lagi we. Tingali ko niyo nanubida mo dire. Nana naman may gibaka. Kumusta man yung Pasko, Nay? Ha? Kumusta yung Pasko? Wala mi kon ay kay akong bana palubog ka dito ay naglubog. Hello guys, backliners time. So karon ang mong style sa backliners is mag-surprise mi guys ng mga balay bitaw nga murag wala gyud kanang mahadlok nga pamaskuhan kay way ikahatag. Kana sila atong atuon karon guys by surprise. Kanang kami ang mamasko pero mga as if nga mga gid mig kwarta sa ila or something pinaskuhan, pero wasla kabalo nga kami ang mohatag sa ila og pinaskuhan. So tuwa. Oh, so samparilya. So karon among grupo sa Team Artistang Hilaw. Wa mi kabalo kung asa mi paingon, basta makita namo nga angayan tagaan among tagaan. Ana lang. Oh, among kaban. Oh. Ready na, ready na. Ready na kayo. Ah, ready na. So karon ang mangita mig balaya. Di mi kabalo kung pila among matagaan, basta kay sigon lang sa among makita karon nga angayan og deserve patagaan. Kanang yung mas nanginahanglan. Ana lang. Nangita mig balay pod guys nga kanang dili kayo dikit-dikit, kay kung dikit-dikit manggod nay mahadlok mi nga pareha sa una nga nagdala mi og kanang ayuda nga giransak. I mean giransak atong nanghunong ang sakyanan tapos gikuha tanan ang among dala nya. Mahadlok pa mig mobadlong kay basig madunggaban mig wala sa oras. Muna karon para secure ang among lakaw. Mangita mig balay nga kinahanglan tabangan, pero mo siya distansya pud gamay sa uban nga balay. Kana itong mas nanginahanglan gyud. Nakita namin sa among target nga balay. Nakita niyo na kanang balay nga sin. So diri ra nga magpan na. Isa tambungin sa nidan. So na nami target nga balay, so atong ang tuon dito. Madam. Sir, Merry Christmas, sir. Sir, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Masaya sayo nimo, sir. Ah, pangalan nimo. Oo. Marlon. Merry Christmas, sir. And advance Happy New Year. Zero. Artistang Hilaw day mi di ay. Na, hey. Sir, namo ibahaw diya, sir. Na, ah! Ibahaw na lang, sir. Oh, na. Mudawat ang bahalag walay kwarta, pwede naman pud bahaw. Bahaw na. Bahaw. Ako rin makaon, sir. Sir, kumusta man yung Christmas, sir? Ay, okay ra. Oh, Ay, ako eh. Ako sulod ko, sir. Oy, pwede mi ko na bahaw mi. Gutom mi di ba? Wala gino. Isa may atong eh, butang ano, kwan. Gulag, gulag! Ay. Ransak ni sa... Ransak sa balay ni sir. Uy, nasa ikon. Uy, uy, mga ralay, mga artista. Sir Marlon, salamat kayo. Aray, butan kita, sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Ikaw, sir. Ano, ay, iman sa kanya, sorry. Ayan, Bulad ako. Dila, sir, sir. Kigutom Lama ka kayo sa paina. Na, nakasarakit ka mi. Ano to, sir? Ano to, sir? Sunog, ito, eh, kamay. Uy, bumba! Feliz Navidad, Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Ay, sir, ano, sir? We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ano ya? Bitaw ni sir ha, ganahan kay ko sir kay kabalo ko naka inom-inom tayo. Ay, kabala kay mo man kay Christmas celebration man, di ba? Pero karon sir, tungod sa imong kabuutan, sir. Sige, nami pinaskuhan para sa inyo ha. Ay, Para na ako eh, ikahatag sa Pinas ko. Kauna sana. Ito sana, utag na ha. Ay, kung ipakuan. Nagumba ka, nagumba. Nagarapan. Ta-da-da-da-da. Feliz Navidad. Ta-da-da-da-da. Feliz Navidad. Ta-da-da-da-da. Ayos ang umba kayo mo kayo. Ha? Ayo, ayo, okay kayo. Okay, kay lami kay lata kayo. Ito na, sobra na sa ako. Ginagmay nga kwan, sir. Sir. Pamasko. Kani pamasko pang New Year na po nimo ni. Ginagmay ka. Kuan lang ayo sa bugas. Nabigan. Tapos para sa imong New Year, sir. Sir, para pang New Year nimo. Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Sir Marlon! Feliz Navidad! Tarararara! Feliz Navidad! Tarararara! Salamat kayo sa pagpakaon. Thank you! Para sa inyo, sir. Pang New Year ninyo. Alalay nga bugas. Salamat kayo, sir, ah. Salamat bye! Sibat kami. Yes nga balay. Kato si nanay, nagina nagkita na og gina. Naglurot-lurot siya og kanang hindi pinakatumoy, pinakatumoy. Naglurot-lurot siya og kanang kamunggay. Pamasko na lang ta dun eh. Sige lang nay, balag ko kaila mamasko kami. Pasko na bitaw. Diri na yan. Diri ka na. Basta walay kwarta. Basta diri na. Ay, wala ka, ay, wala ka diyan, ay, wala ka, ay, wala ka. Kantahan ka na. Balag ko kwarta kantahan ka namo. Dahil lingkod na isa imong kwan na. Ayun, gawa na yung mga tag-pinaskuhan na. Dili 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 ko sanay, lingkod nay manulis og balay oy. Kung walay ihatag ang kwarta kay kuwaon ako na yung pato. Manok. Ah, manok. Ay, ni pato, ni pato. Wala pa do. Kana, usa na may pato na. Itag-asa dai mo. Taga dia alae. Kay mo ngalan nay? Dinsya Narvasa. Nanay Dinsya. Dinsya. Iwan regalo. Anay mga gini regalo kung di ka mohatag regalo. Na, ikaw mo yung mga ayo. Aw, Manghatag. mga ayo dai. Dili. Pobre magyapon minay pero kanang imong manok nay pwede na na. Ako. Hala rito ba? Hala la. Uy, Suka. Painom, painom suka. Nananay ko ano, nay. Tungog. Suka ni tay. Tuba tuba may hangunan man kanay. Ay, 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 tuba tuba kanay nay basen, nay basen. Mahal. Ay, manay, nay, nay, sa hawa nay. Nay, sa hawa nay. Ay, sa ala. Uy, ay, bang magsugba. Ay, bang tigbas, tigbas. Tuba, tuba, nay, tuba. Ani ko kay kuhanan mo kong suka. Maulaw ko sa inyo na. Ayaw ka ulaw lagi ka parehas sabi ta. Nay. Oo, ba akong taas. Ay, sus. Inom ako nay. Eh, nay, sa to, sa to. Dalisa, nay, dalisa. Ay, alay ka bala ka nay, ubiha ka. Ay, sana dia. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wag yun ko yatag sa inyo makaroon na kabubutan sa Ay, tuba ra, katora suka, katora suka. Katora suka, day, suka, suka. Binigay ko yung sa piso. Ha? Laro lang kayo. Eh, nay, Nga, nga. nay. Kabilo ra ba ko nag sa mga katiguangan kada daw naglalom sa bra. Dili naman gud na. Hoy! Uy! Uy, naka-video ta, naka-video. Bitaw nay. Oy, Kumusta man ni? Kumusta? Kumusta? Kumusta man ni Pasko nay? Kumusta ang Pasko? Wala mi ko na kaya kung paano palubog ka dito ay nalubog. Ani di mo mahawa diri nay kung wala ihatag. Mandakop tag ay katong nay, imo ni pato nay. Wala ka na. Mamak na, mamak. Pato, pato. Pato, pato. Pangit na. Ay, dili man malakpan yung pato nay. Manggol kay mapatyan ko ba nagkuha ng buhat sa kabalo. Ay, pato. Ubog man ko ni mana. Abi. Karong New Year, unsa man yung pato nay? Wala. Mangayo kay ko. Mangayo ka? Na, kami ang nanaygon. Oh. Tapos dili mo muha. Di im na lang to ba? Bahal kay mo tubaw nang hapdos ang diri. Yana wala may sili. Ah. Ikaw nay. Ay, mapual man ito, mahimo man tuba pa basta. Wala ka kami daghang kwarta nay pero nami gagmay nga para sa inyo nay. Abag-abag. Para sa Christmas! Happy New Year! Salamat kayo. Feliz Navidad. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Merry Christmas, Nay! Bye and Happy New Year. Amping amping. Sibat kami. Oh, ayaw gilak na kay kung maghilak ka na mataban ang uta. Ano ba ang grasya na eh? Ha? Alay lang. Kung ko na kagsarong ko man nagalay. Ha, sila na, adto na mi. Uy, salamat. Adto na mi. Thank you kayo. Salamat. Akong dita ka. Na may nakita sa ibabaw, guys, no. May tao murag nananli na sa mga kulbaan na sila pero moagi mi diri pero mamasko. Uy, pag mga dita pa sila sa mais ha. Basta makamais pa sa mais. Sabi ko, kaya ninyo, nay. Ba't ba? Kaya, kaya. Kaya mo ito matabuo. Ayoy, ayoy. Ayoy, ayoy. Whitey po yung whitey ah. Kapoy nay. Ay, kira na. Ay, sabot. Karon. Yeah. Ah, sa tuloy may nakasaka na tuloy. Dili mas ko. Bahala guys, para kasi ni magiluto guys. Iningit. Ano gipay bahaw nila oh. Ay, may habol. Nang kuno dili man may mga ayog kwarta noon kini mga manok, baboy, kanding. Tininod din nga mo adam, mamasko gid mi. Nawad. Pangatas sa tubig. Tubig, Tubig lang. Ka, nataimingan pero may tubig siya. Wa gyud tubig sa inyo. Kani di La, ayo. Kay pinaminom. Wala mo na. Basta nila diri. Umay, ang balay diri. Dayon ko te ah. Oh, daghan kay piso. So, pwede na, pwede na. Piso, pwede ra. Pwede na. Di mabalaka kay pwede ra piso. Pwede na. Wala na kalabasa pag yun no? Oh, pili lang mo kalbasa puso. Pwede. Kapay kamunggay. Kamungkay, kamungkay. Mukanta sa kamo kay para maka kuno grabe lain po kay mangkuha mo daan og kan. Balik na sa ninaw. Kunya ra ka maulaw ka gamay. Tanaw, tanaw. Ula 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 pud ula ula pud ta. Oh. Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Pasko na dyan, sila bago kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Ay, kanta na mag-isa, kalabasan na to. Oh, dugangi dugangi para ang puso, para ang puso. Ito nga kanta. Ang puso, ang puso. Isa pa matukan. Bisag usang regalo, basta gikan sa inyo. Iwan, regalo, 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 regalo. Tang ta dang tang. Papo ito ha, mong dala pa na sayaw. Napay ubi ah. Yurot yurot ah. Sako sako. Ako'y dala ang sako. Oh. Tro ro, tro tro sako. Huwag siya mga hatag. Di ba mga tagba? Meron nasa bra, nasa kilid sa panty ka ng pilo. Lagi na kay. Hindi mga Pasensya ka kay mo. Wait, pati pa. Wala gyud ano ito, itong tubig. Mainom niya tubig. Inom ni. Regalo, regalo. Kaloy, kaloy, basta kagi mga One. Last na. Wah. Hey, ma'am, nanginahanglan ni ibiog ka na. Hoy! Ay, gibuno na nun ta saba makita. Oh. Binakalamungay. Sugnod, ang sugnod. Ang sugnod. Sugnod. Apil mo dili tinud dalan. Ang sugnod, sugnod. Unsa pa ning naman kuma mga kawatan man ni sila. Lagi ka na. Ay, dapat. Bisag gamay lang. Sa mo. Bisag gamay lang. Anak kayo. Wa joy in tao miss. Jis, jis. Wa mo yung pang New Year, ikaw bitaw ka. Bisag cheese lang. Ipaniwat di ami ay. Cinco. Singko. Ano yan New Year mo dai. Ani kit sa singko kit. Why cinco? Wala gyud lagi oy. Tingala ko niyo nanubida mo dire. Nala naman may kibaka. Imo na baka no. Among binangtan. Binantag, bantayan, ang bantayan niya. Binantayan? Ah, binantayan. Baka gilantan. Binantayan. Gilantan daw baka. Ay, alimahan. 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 Kapoy, bigay kat-kat diri. Oh, Sa pikas, nagkakwarta sa pikas. grabe. Ay, sa pikas, do balik kita mo. Ano pit gani gani? Ano ta karon da? Ah, Ma'am Arlene, Merry Christmas sa imo. Kumusta imong Pasko di ay? Ay, okay ra po. Kaya gyapon. Ah, sa New Year, magkusa man ka? Abot lang. Magpabuto ra. Ay. Hey! Asa dapit sa gawa sa sulod. Bitaw. Ma'am Arlene, Merry Christmas sa inyo ha. Ah, gamay nga para sa inyong kuan, inyong pang New Year. And ayan. Yay! Feliz Navidad, Prospero Año Felicidad. Ma'am, salamat guys, magpadayon. Merry Christmas! Merry Christmas. Hapon. Pwede mo wasko, ma'am? Ay, kabalaka, dili may mga ayaw kwarta, manok lang. Pa dito kay Luog. Hoy, may manok tabungan. Ano gina ba? Ano, nagdung agoy. Bago pa pinakaulit sa lagi, kami naglaba. 5 minutes, 5 minutes. Tininod ba ma'am kanang mamasko may bahalag way kwarta kan sa manok. Nana sila kwarta nay duha ka motor. Dili kay kalabasa ilang yat. Nay duha ka motor. Tinod gyud ko mga tubig. Ay botelya mo dala ra gyapon tag botelya. Mga tubig. Okay no. Uy, layo kay lang sa kubanan din. Iyo, Ayo. pag inom tubig. Gamay lang. Layo sa kubanan. Gamay lang, bay, gamay lang. Okay na. Feliz Navidad, pangatagong manok. Feliz Navidad, pangatagong manok. Feliz Navidad, pangatagong manok. Igapon. Merry Christmas and a Happy New Year! Palipod sa ulo. Ikaw tong sikat kinulagan mo. Di man. Yes, yan na ba? Siya na ba? Kawatan na nagnaw. Dili man na vlogger, kawatan na nagnaw. Sir, manok. Batuon rin ako. Siya may tag-iya pa no? Dayon ni ang bana, wala dira. Wala na niwa ko. Kami na'y bahala pa siksi. Di man kung ta makadakot karon kay adlaw ba unya ko. Doon man lang nasa buhay, kaya naman siya anak. Ikaw? Salamat kayo. Followers kay kuan. Ikaw, salamat kayo. Walang Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat. Wala gyud. Ma'am, para sa inyong pang New Year. Merry Christmas! Happy New Year. Feliz Navidad! Tarararara. Dako na mo manok. Ikaw, salamat kayo. Sir, pa sir, ang manok ba? Dili ko ganahan mo kuha ng mga mama nga napagi anak kabantayan kayo. Kana mga ang manok mong ganyan, inyong manok niyo kay walay sunoy. Na siya magilak. Dili ilang manok kay single mom. Ay, single mom. Wala yung amahan. Ayaw, ayaw na. Di ko ganahan magkuha og single mom gid kay na may ilang anak bantayan. Oh, kita. Wala pa man naka. Sagli lang, sagli lang. Wala pa man ng anak. Buros pa, buros. Sa lugar na naman siya din. Ha? Ayaw. Na mo gani anak. Sige na, sir, Merry Christmas, Happy New Year sa inyo. Makabalik mo pa dire. Ha? Makabalik mo. Kay tagaan mo yung manok. Balik mi diri na kay tuba. Ah, magpalit ta dito sa iyo. Ah, wala mo kay tuba. Manok na lang imo ako nang timanan, balikan ako na diri. Kanang walay kamera. Ha? Uy, salamat kaayo. Salamat kayo. Ito na mi. Bye-bye. Merry Christmas. Gunit tay, gunit tay. Gunit tay si Kano kali sus wa kay saligan na nag ko na. Pangawit yan na yan. Itagat na na. Sige sige, tangan ka na muna ay. Ay paggunitin ng mais nay. Sige, gunit sa kuha. Gunit sa kuha nay, gunit sa kuha nay. Gunit dili dili. Ako ni bala ni sa nila. Gunit sa kulawas, gunit sa kulawas. Diya sa kuwan. Kuwan. Dre, lalayas nanay dre. Bato kanang kato niyo. Parang katuning daw. Baba sa ko baba. Ibakuan ng bato. Ayo kay salig na bato mo. Okay, katang kalang kato na niyo. Boy, wala diri, boy. Tara. Hindi, pagtagtag kay darang ay. Tara, yabur. Yawar. Tara. Ay, tumbiya mga gagawin bato ah. Mga taga-kanta. Ayun, gunitin mo. Ay, agi di adri lagi pikas. Te, ayaw gunit yung mais te, kay malangkat na dali. Dali, akin na malangkat eh. Maluris ang mais pero ang gawin. Oh, da, gunit sa kuha. Tunog di dito, sir. Ya, gunit.